Good morning guys. Nagluto ko karon og kuan guys, botse sa manok. Kuan ni siya utangan og kuan ng si pangalan na. Sayuti. Guban pud ako ni i-fried. Namana ni siya nalakwaan, manok mo siya hugasan. Kami siya guys pala ko dito kuan guys. Sayuti. Nagisahon din ni kuan mo gisalon. Sinsya na sa sound guys ha. Sige ka sound. Langas kayo. Nasa guys, butsi. Butsi ni sa manok. Ano ni hiwa? Mana man bugas ug lakwa. Ano sa putanan sa yuti? Sabon. Kay, dili kay. Ginang kumahaw. Mana ako kiwa. Mana ako lang butsi, mana ako kiwa. Buta sa lamas. Sili. Good morning guys, mga Bisaya. Mga Bisaya ta. May gumbay. Bento. Ahos guys. Pangaon, panit. Panit sa ahos. Ini butangan ko bluy nagpagluy guys. Nakakagdagan mas.
Nito ko ang bahaw. Salon ay now na ako ang ito. Humot na kayo guys. Gamas pa lang humot na. Ang ilunod. Kuan guys, black beans kanilang patis. Kaning sobra, kani akong gibilin, kuning i-fried na ko. Ay, kitang ilok. Sorry. Sabin-sabin. Ang tanig. Paminta. Pintang durog guys. Dali kami maluto ang kaning botse kay nakuhaan ni nako. Laan.
kayo guys. Lamig nga. Luto na. Kaya sa tanibutangan mo siya o ano ito, carrots, pero wala may carrots. Yan na lang. Ito na. Ay, ako ang buksit. Ow! Hindi. Sa ate, kasikan ko yung pagamay kay kuyaw. Ayaw na mag-iskan. Tara ba? Siya guys, crispy na siya guys. Crispy na kayo guys. Napagay ang isa. Ito pa.